Ang masabi ko nga niya mo dire pag-ausukad sa inyong pag-abot gikan pa sa una hangtod karon nalipay ming tagalantungan nga niya mo niabot nakatabang mo sa among ang mga kinahanglang tabangan diri sa lantungan lalo na sa mga medical kay wala na kami mga hospital sa mga sakit-sakit sa mga bata, sa mga high blood. Makatabang muna mo sa pag-monitor sa mga may sakit. Nalipay may sa pag-abot ninyo ug niya kamo karon. Nagpasalamat kog dako nga namin na kuanan ba na katunan. Ayon, katabang mo sa among kanang katawhan. Ayun, naubanan pa sa mga SW nga naduna po sila naduna po may nakatunan gamay nga wala naman nakatunipod. Daghang pagsalamat kaninyo tanan. Nalipay mi og dako sa ilahang mga gibuhat diri sa lantungan. Sa mao nga ilahang mga paglakaw-lakaw diri sa lantungan mas maayo gyud. Nga naa gyud sila diri magbalik-balik. Salamat ni og dako kayo. Salamat. Kung mahimo unta dili na mo muuli og Sambuanga. Ay para na kami maduulan dayon pag may mga sakit. Mayo man nga naa mo dinhin makatabang mo na mo. Saya mo ang mga problema. Sabahin sa mga pagduaw ninyo sa among mga balay. Dayon sa mga purok. Sorry lang nga kay nandito gikan ba. Then naasad mo ay makita dire sa among palibot kung sa among kahimtang sa pagkakaroon. Pobre jud me. Mura dyan ako ika-istorya nimo.